ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Karon mao ang unang Biyernes sa atong buwan sa Disyembre. Ato na sang hinumduman ang atong debosyon sa Sacred Heart of Jesus, Alliance of Two Hearts, o sa ato sa dinhing parokya, preparasyon sa solemnidad sa Immaculate Conception. Atong himuon karon ang atong first Triduum Mass. Atong pasidunggan ang mahal nga Birhen Maria, nining iyang pagkasinugdanan sa atong kaluwasan, ang pagpanamkon kaniya nga walay buling sa sala nga panulundon. Iampo nato ang tibuok kalibutan, labi na ang atong mga leaders nga unta maningkamot sila pagbuntog sa sala, dili lang sa mga kalibutanong kaaway. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, lig-unon unta sila sa Ginoo, pinaagis mahal nga Birhen Maria, batok sa mga tentasyon sa pagpakasala. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Umarika kanamo, Ginoo, ug pinaagi sa imong gahom, ilikay kami sa kadautan sa sala ug luwasa kami. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na madugay nga ang Libanon mahimong usa ka tanaman nga mabungahon ug malukop sa kakahuyan. Niadtong adlawa ang bungol makadungog na kung basahan siyag basahon, ug ang mga buta nagpuyo sa kangit-ngit makakita na. Makakaplag og kalipay diha sa Ginoo ang mga mapaubsanon ug ang mga kabus magmaya tungod sa balaang Dios sa Israel. Kay mahanaw ang mga taong bangis ug mawagtang ang mga mabugal-bugalon, ug puuhon ang tanan nga mahigugmaon sa pagbuhat sa dautan, ug nagbutang-butang sa iyang isigkataw, ug magbutang og laang sa tawo nga naglaban sa katarong, ug pinaagi sa limbong. Hikawan nila sa hustisya ang mga inosente. Busa nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel nga nagluwas kang Abraham sa iyang kalisdanan,
Katawhan ko, dili na kamo kaulawan, ug dili na manglipaghong. Kay inig kakita ninyo sa inyong kaliwat, nga akong ihatag kaninyo, pasidunggan ninyo ang akong ngalan, simbahon ninyo ang Dios ni Jacob, ug kahadlukan ninyo ang Dios ni Israel, ug sila nga ngalibog, makasabot na unya, ug ang mga gahig ulo, mutuman na sa akong sugo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan, ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan, Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita, ang pag-ayo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapamalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, paabuta ang Ginoo uban sa kaisog. Pagmalig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug akong kaluwasan. Alleluia, alleluia,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Unya mibiya sa Jesus niadtong dapita ug samtang naglakaw siya, duha kabuta nga lalaki misunod kaniya. Naninggit sila, anak ni David, kaluy iintaon kami. Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha kabuta ug nangutana siya kanila, nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, oo sir. Unya gihikap ni Jesus ang ilang mata ug miingon siya, maayo kamo sumala sa inyong pagtuo. Og sila nakakita na. Unya gipinahan sila ni Jesus sa dili gayud pagsugilon niini kang bisan kinsa. Apan milakaw sila o gisangyaw hinuon nila ang balita mahitungod kang Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Naay panahon nga si Jesus moingon, panglakaw kamo o isangyaw sa tibuok kalibutan ang maayong balita. Karon sa dinhi sa atong Ebanghelyo niingon sad siya, ayaw gyud mo panugilon kang bisan kinsa. Nganong iya manggidid-an ang mga buta nga naayo sa dili pagpanugilon usa kang bisan kinsa, nahibaw mo? Wa mo kibaw? Nya mi patuo ba ang duha ka buta? Mi patuo sa iyang gisulti? Matod pa diri, apan milakaw hinuon sila o gisangyaw gyud nila sa tibuok lugar ang nahitabo. Nga igsoon, ang Ginoo mo kuan gid na nato mo hatag og kahigayunan nga motubo ta sa atong relasyon ngadto niya. Daghan nato nindot gyud relasyon sa tao nga makahatag sa atong gikinahanglan. Mangita kita ng mga tawhana. Kung pananglitan, tao na, ato ginang pangitaon. Nagmisa ko og usa ka parokya, diha dayoy nagdagan paghuman akog misa, duha ka buok nagdagan. Nangutana nako, naka-clerical ko, ngutana, sir, naas padersyano? Nagdain tawag resita. Naas padersyano, sir? Nako, wa man ko kaila ana. Saylo din ko ngadto. Saylo ko, akong nadunggan nga murag nangutana dito sa mga uban ko. Naas padersyano? Nakasakay nako sa sakyanan. Padong namo larga. Nagdagan na sa sila gikas babaan sa simbahan. Dagan ngadto padong sakyanan. Padir, maluoy taon ka na mo, padir, ikaw mo di si padersyano. Ana. So, kabuang sila dagandagan kay nangitang padersyano. Ang ilang gipangutana si padersyano. Unsa man na, nahimo silang suod ni aning maong tao tungod sa ilang panginahanglan. Mausad ni ang duha ka buta. Nihapa sila sa tiilan ni Jesus kay nakadungog sila nga si Jesus gamhanan kaayo, daghana kay siya giayo nga mga masakiton, mga buta, mga bungol, mga bakol, mo nang nakigsuod sila ni Jesus. Ug sa dihang gihatag na ni Jesus ang ilang gipangayo nga makakita na sila. Unsa may sunod na hitabo?
wa na sila'y pakialam og unsay gisulti ni Hesus. So naayo ang ilang pagkabuta, napulihan og pagkabungol. Lain na sa tong ayuhonon, bungol na sad sila niya. Dili ra ba to bungol nga physical, bungol nga espirituhanon. Kana bang harian nata sa atong garbo, sa atong gugma, sa atong kaugalingon, mabungol ta. Kana bang muangko na ka nga, total kakita na bitaw ko, ako na'y magbuot, ako na'y magbuot. Makahimo na bitaw ko ani, ako na'y magbuot. Unya kung tanaw gay nato, dili na sa ta makahimo, ala, ampo na sad, ampo na sad. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, kamong mga taga-Israel nga gidaog-daog karon, mapariha mo sa Lebanon nga bisan og wa siya'y kakahuyan sa pagkakaron, tugkan siya kahoy, lasang og tuburan. Akong ninduton ang inyong kinabuhi nga mga dinaog-daog. Nga naman, kay kaning mga dinaog-daog, kaning mga nagkalisod-lisod, kining mga tao nga ubos kay kahimtang o tagaag mga inhustisya, mauni sila'y dali kayong muilas Ginoo, magpakitabang sa Ginoo. Nya malipay gid ang Ginoo basta mutuo ta nga siya makatabang nato. Lingi ay mong tupad. Ingna sa imong naong nituo ka nga ang Ginoo makatabang ana. Ingna. Kinsay mo tabang anang imong naong, ang parlor o ang Ginoo? Ha? Kay kita ra ba adto ra ba ta magpatabang sa parlor? Muna inig-ingon nga kolore imong buhok, color sa dayon. Kiskis sa imong kilay, kiskis sa dayon. Sa imo ba yung problema nga daghan na kag mga anak, upat na kabuk imong anak, di biya ka magpatabang sa Ginoo, adto ka magpatabang sa tigsuksok anang ayudi, tighatag anang mga pills, tiglaygit, adto ra ba ta mo duol usahay mo sangko pa sa pagduol ngadto sa tig-abortion. Mga buangon kita sa tanan sa atong kakabos, di ba yata mo dool kasagaran sa Ginoo adto ta mo dool sa tighatag og ayuda, kanang maghatag-hatag og ayuda ba nya honghongan dayon ka ay kog kalimti karong eleksyon ha. Adto kita magyampungan ingon naay rally diha, adto dayon ngano man daghan kay gihatag ayuda kay naa ni pundong dako-dako. Malimot na ta pag-ingon Ginoo tabangi mi nga bati naman kining among political situation. Daghan namang kaing korupsyon, daghan namang kaing kwartang nangawa, daghan namang gubot ani ang among mga leaders gagubot naman ni. Daghan mga panaad nga wa matuman, tabangi in taon mi Ginoo nga makamaoming mopili sa angay namong pilion. Ana unta dili kay mag-agad lang yapon ta ng ayuda-ayuda nya giunay lang ta pagluto sa atong kaugalingong mantika kay kanang ilang gigamit pag-ayuda kinurakot na nila gikan sa atong kwarta sa atong mga buhis. Huway manghatag sa ilang personal nga kwarta. Ang ihatag nila kasagaran kanang gikan sa atong kwarta diha sa gobyerno nga ilang gikurakot. Maunay kusog kayo manghatag og suborno aron butaran, ayaw na nagbutari. Magpatabang tas Ginoo, enlightened as Lord, nga makakita unta ko di ta ko mabuta sa pagtan-aw sa kamatuoran. Kay daghan kay nato karon gibutaan, gilibog ta. Nya matud pas unang pagbasa, kanang mga taong bangis, kanang mga tao nga nangilad sa mga inosente, kanang mga tao nga nagsigi og hatag og inhustisya sa mga kabos, wag tango na sila sa Ginoo. Magtangon, di ta mo salig diha. Muna ang atong tubag sa Salmo, unsay atong tubag sa Salmo? Ha? Ang Ginoo kusga. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. So
mangayo gitag lamdag sa Ginoo mga igsoon. Pananglitan na itaw mo ingon ninyo, pamalit mog slots para sa simbahan. Unsa man na, makaayo na ninyo o makadaot? Kusga. Kung naay mo ingon ninyo, dawatan ning tag 5,000, tag 10,000 para ni sa sunod nga eleksyon. Makaayo ni ninyo o makadaot? Padir, oy, kinahanglan sa taon ko, ano, padir. Oh, mao na. Tanawa ha, tanawa. Dako kay kalaina, no? Pabaligyaan mog slot, o niya, 500 pesos, SBF DAG, 100 pesos, sitiyo. Ang SBF DAG, para ibayad sa atong contractors nga, karon na ba ko nung pizza 11 or pizza 12, fully operative na ng atong kumbinto. Ang elevator ana mo dagandaga na labing dugay December 16 makasakay-sakay na mo sa elevator, pero ang unang mo sakay maoy unang mo testing kundi ba maputol ang kable. Bitaw niya ato man ang ibayad sa atong mga contractors nga doon na sa giatiman nga mga katawhan nila makaayo gid na. Kanang kita ba'y muhatag, ang makaayo kanang kita'y muhatag. Muna ato mong gitagaag opportunity. Kanisang atong slots, kaning CTO para pod ni sa atong pagtukod o mga balay sa atong mga kabus nga pamilya. Unom na kabalay ang atong nahimo last week, ambot karon nga week, o pila ka kabuk balay ang nahuman sa atong mga panday. Mahibaw-an na karong Domingo. Muna, hatag munay makaayo magsigi gani tagdawat motuo ta aning mga politicians nga mga korap magsigi tagdawat sigdawat nya hiktan dayon ta aron pabutaron nila makadaot gina nato. Look at what happened now sa atong nasod. Dili ta mga buta, dili ta mga bungol nga dili makakita sa nahitabo ron sa atong palibot, ug dili ta mga bungol nga dili makadungog naa sa social media, naa sa mainstream media, naa sa mga istorya unsa na ron kabati sa sitwasyon nato dinhi sa atong nasod. Bunga kini sa atong pagpabuta-buta o pabungol-bungol sa kamatuoran. Sige, lingyay mong tupad. Ang di mo lingi, buta. Ingna di na kita mo dawat ha. Ingna di na kita mo dawat. Ingna ha. Ay nagyog dawat. Basta na gani manghatag o niya mangayo dayon og ayaw kog kalimti kana ayaw ginagdawata. Naman sa imo ingon, dawata lang na kay ato ra sad bitan ng kwarta. Ayaw, maanad na sila. Niya magdahom na sila nga tinuod og niepekto ang ilang gibuhat. Ayaw. Dugay na kayo taanang kinaiyahan. Dito sa Amerika, matod pas istorya, wala man sa ko ka-experience, kaya wala man ko mag-drive. Mag-drive gani ka, nya naa kay traffic violation, inigdakop ni mo sa pulis, mo aksyon gani kaghatag, mo samot kadako ang imong kaso. Bisan pag government official ka, nakadungog ko ana, asawa man tingalito ni Arnold Schwarzenegger, nga nahimong governor sa LA, mataw si Arnold. O niya doon ay violation, niya ni paila siya, diingnan hinoon siya sa police. The more you become very careful, asawa di kas gobernador, ikauaw kay na nimo, nga mohimo kag traffic violation, ambo tinuod ba ng istoryahan? Why gisanto? Niya gadagan mi dito, magkidlap-kidlap na kanang itong nagsakay ko sa, nag-drive na ko, from LA to from ito batingin mi ato dapit sa may LA ngadto padong sa Las Vegas, layo kay na nga bayahe yan ay mga highway patrol ingnan day kos ga drive nako pader mao na mga hari sa karsada way gisanto ana way giila ana bisag government official pa ka o government official ka mayon ka ako ang mayor ingon mayor
mas mo tahod unta kas balaod kay ka may executive. Anaon ka? Hawod kay na sila. Pari ko, pader, sige man kagwali, wa man day kay batasan, undang nala sa imong pagkapari. Anaon na. Pero dinis ato. One way man ni sir, pari ra ba ko? Ay, pader, sorry kay pader, sige, lahos pader, lahos. Mao na ato din nya gipahimuslan sad na nindot ba yan ang kinaiyaha, compassionate ka, basta wa lang sad tuyua, pero gipahimuslan na kining atong pagkamaayong tao, kining atong pagkamaikugon, kung naa kay ranggo, pahimuslan na sa mga buangon, ang Ginoo maglagot ana, mo na paphao na sila, hastang ilang mga project mapapha, di na mahinomduman, no, mapapha unya ang mo fact check, ang Ginoo pinaagi sa nature. Ana, mauna mag careful ta. Dili ta magsigig pangayo kung dili magsigig panghatag. Kung mangayo man tas Ginoo, dili na para nato, kung dili mangayo ta aron ipanghatag sa mga taong dili makapangayo. Ako nagsigig kog pangayo ninyo, hutda na nigpalit atong slot, kay kahibaw ko ang mga panday, ang mga pobre nga way balay, dili makadiritsog pangayo ninyo. Ako'y magpakauaw, ako'y mubarog pagpangayo, niya akong ipahimo sa ilang mga kinahanglan. Mauna, salamat sa namati ang atong SBF DAG as of yesterday, niabot ng atong halin og 45,307. Salamat ninyong nanghatag, pero naapay 14,693 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni siya 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. 335 na sad ka challenge ang atong nadawat. So salamat kay ninyong nagpakabana niini. Nya kanisang atong si TUMM handom ko, nangandoy ko nga mahurot na unta ning karong simanaha, niabot ng atong halin o 64,826 ka slots, naapay 5,174 na lang gyud ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya napatay tukoronon nga balay nga mga 55 ka balay, 6 houses pa ang atong nahimo. Naasad ni siya ay 61 slot challenge nga tag 6,100, niabot na sa 312 ang atong 61 slot challenge. Naasad tay lugaw para karong Misa de Gallo, 63 ka slots, tag 3,500 per slot. Nakadawat na sa tag siyam, 9 ka slots, 54 na lang ang kuwang. Pakpakan nato ang ato mga slaughters. Kaning atong lugaw, mao ning gitawag og feed the hungry. Kay kung magsimbas Misa de Gallo, kaadlawon ba yung nahagnaw, kay mong tiyan inighuman, labi ng tiyan spari. Na og makakaon og lugaw, you feed the hungry. Unya, ang ato sad nga pagpakigsuod ni Maria, ang atong pista sa atong kaning Immaculate Conception, pagahimoon dili sa December 8 kanaigo og Sunday adto na sa December 9. Naasad tay kanang early nga kaning gitawag nato Biblical Rosary, panguluhan na sa PYCC alas 4:45 sa adlawon, ika-Lunes pitsa 9. Nya misa alas 6, misa alas 12:15, nya nga atong high mass, kung celebrated mass, inika alas 6 sa gabi. Nya human ana, naigamayng snacks, Advent recollection dayon dinhi sa atong parokya. Tanang parishioners akong gidasig sa pag-anhi naa say pangumpisal para niining Advent season. Wao sa ta ngadto mga kapilya, mag-anad-anad ta nga magpundok diri sa atong simbahan. Muna ato mga chapel leaders akong gihangyo manganhita. Nya naasad tay paghalad sa Ginoo sa atong mga kinabuhi karong December
Ato na ning ginahimo for several years kaning ikha, edad ko, halad ko. Unsaon man nato ang imong edad? Tagaig financial thanksgiving, financial gratitude ngadto sa Ginoo. Ang akong edad 61 naman ko, pwede ni nako i-times og 10 aron makahatag kog 610 pesos as ikha. Pwede sa ni nako i-times og 100 aron makahatag kog 6,100 as ikha. Pwede sa ni nako i-multiply by 1,000 aron makahatag kog 61,000 as ikha. Asa man kay akong ihatag ana kung kamoy pahukmon? Unsa may akong angay ihatag? 610, 6,100 or 61,000? 61 pesos o pesos lagi din. I-times lag piso o 61 pesos. Depende na nako. Giunsa nako pagpasalamat ang Ginoo. Kana mo importante. So inautunta magpakabana ta sa pag-auhag ni Kristo. Giayo niya ang atong mga mata. Gusto niya nga makakita na ang atong kasing-kasing. Makadungog na ang atong kasing-kasing sa iyang mga sugo aron tinuod tang mahimong malipayon. Manindog ta. Mga igsuon, atong himuon karon ang Triduum Prayer of the Immaculate Conception. Sa iyang putli nga pagkagipanamkon si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin matao ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa Triduum. Palihog mangluhod. Unang adlaw sa Triduum, labing putli nga Birhen Maria, gipanamkon nga walay buling sa sala, gikan sa unang gutlo sa imong kinabuhi, bugos gayud ang imong pagkawalay mansa, may mayaon nga Maria, puno ka sa grasya, kay ikaw man ang inahan sa Ginoo, ikaw ang rayna sa mga anghel o sa mga katawhan, mapaubsanon akong nangilaba kanimo, ang piniling inahan sa akong manunubos nga si Jesucristo. Ang prinsipe sa kalinaw o ang Ginoo sa mga Ginoo, mipili kanimo para sa ulusahong grasya o dungog, isip iyang pinili o hinigugmang inahan. Busa tungod niining dakong gugma, dakong gahom og dungog nga imong naangkon, malaumon ako nga pinaagi sa imong pangaliya, makakabot usab ako sa samang kabalaan ug kaluwasan. Rayna sa langit, nangaliyo po ako kanimo nga imong ipadangat sa akong manunubos kining musunod nga mga panginahanglan. Sa hilom pangayoon sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindog, sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Nga ang simbahan, magmatinud-anong musaksi sa Ebanghelyo, ug mamahimong siguradong giya ngadto sa Dios nung kalinaw ug sa kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Nga sila nga anaa sa mga buhatang pangagamhanan, mahimo unta nga may baruganan o kaligdong, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Nga sama sa duha ka mga taong buta,
Ligon kita musali kang Jesus ug musunod kaniya subay sa dalan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Nga sila nga nanag-antos sa pagkapalong sa ilang pananaw o sa pagkabuta, makabuntog sa ilang mga kalisdanan ug makakaplag og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Nga ang mga mitaliwa natong mga kaparyentihan o kahigalaan, makadawat na sa kahayag nga walay pagkapalong o sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa bulahang Birhen Maria, Ginoo lamdagi kami. Langitong Amahan ug magbubuhat sa tanang butang, imong pagbuot nga si Maria, ipanamkon nga walay buling sa sala nga panulundon, dawata kining among mga pag-ampo nga mapaubsano namong gipangayo kanimo diha sa pangama sa putli nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo iyang anak ug among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo ug sakripisyo, ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanao sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo.
Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kalitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang katungwa na hinumdum nila karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, mahatuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga malawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anakan imo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa hakak na sa kamatayon, karunong sa takna sa kamatayon. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi niining sakramento, tudloi kami nga hukma namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon o higugmao namo ang mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nung kaayuhan, divine healing. Nya mahitabo ra ni kung mutuo gitas Ginoo ug maminaw sa iyang mga pulong. So padayon tagpalit og slots, SBF DAG 500 pesos, CTUMM 100 pesos, nya atong lugaw 3,500 pesos para sa misa de Gallo. Niya ang ato sad nga pagsuporta no sa atong YouTube channel, suportahin ninyo pinaagi sa pag-view, like, share aning Padresiano Ubod. Mga 210,000 na ni atong subscribers. Nya padayon lang yod og kuan kay duna sad tay income nga madawat niini aron atong mapaambit sa mga kabos. Karong gabi mao na sad ang atong kuano kaning vigil, Lions of Two Hearts vigil. Magsugod sa alas 9 ang pangumpisal o rosaryo, nya alas 10 ang misa, nya sunod nga misa alas 4 kadlawon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kalim. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, babay sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave, Maria.